Mga bay, na tay grasya na pud nga niabot gikan sa kawanangan ka akong higala sa Australia mga bay. Manghatag siya og kanang mampalit og washing, bugas. Sobra-sobra man ni akong iyang gihatag, ipalit na lamang namo nig kanang sudan kay naa na may bugas o kanang grocery. Di aday ang among balay mga bay o. Mana wa pa intaw na human, apay puso ditong guba, tapay kurungan sa manok. Basta nagubot lang ni among balay mga bay, gusto lagi na ako mulihok. Sa unang paglihok nga kanang nabinuangan matag tao mga bay, atong kwarta to aman sa laing tao na amnesia naman. Muna nga pait kayo mga bay, puro salamat na lang gid sa Ginoo nga naagi hapoy mga grasya mohatag ning higala sa kawanangan. Kaya ang washing nga pagid na naayo nya kung labhonon mga kuan gud, mga kulang-kulang 20 ka sako gid akong labunon mga bay, murag kanang labunona, murag patupagid nang pagikan siguro nako ng uban. No dong? O nagsagol-sagol na lamang. Adto na dapit dong. So, mga adto na meron mga bay kay magkuha na mis padala sa akong higala gikan sa Australia. Salamat jud kay bay sa imuhang pag-share og blessing diri sa amoa. Dako kay tabang bay, salamat ko kaayo. See you. Hello mga bay, na dai mi sa kuano sa Imperial mina malit mga bay. Inaatay daghang mga washing machine diri na gid no mga daghang nindot. Pero magbili ra kita sa saktostong budget kay mag-grocery pa man ta. Daghan jud kaayong salamat sa ato ang at sa ako ang amiga in town sa kawanangan nga naa sa Australia. Thank you kay bay. Mao ni ang among napili bay nga paliton. Dia kaninya siyam ka kilo ang kaego. Higher ni siya ka ang kuan iyang brand niya. Kuan man ni siya sa una kanang singan ani Sanyo. Higher na karon ang iyang amount ba is 10,498 pero nangay patag discount ani kay para maka-discount ta. So di ara day ang kwarta nakuha na namo no ang padala sa higalas kawanangan. Daghan juga ing salamat. Tara na dong. Sige butang na dong. Mga ipataan ni og discount gamay may na lamang. So naidaghan din mga appliance mga bay. Napoy sa lasit diri. Sila daghan sila to pa sa silong. Ito rita mo dito silong. Naidaghan diri o nindot 16 kilos tako kaayo. Pero mahal gid noon siya. Nindot unta kung na ako'y kwarta, ako lang may mudugang pero sakto na lang ni, may nalamang. Makuan ang ato ang labunon nga ila pasako intaw mas may daghang mga sige ay wow, thank you 200 sige 200 uy may na lang na uy naka-discount 200 pesos mga bay ay na pangitag daghang discount. Ada ni sila daghang mga appliances diri na pwede nimong pilian diri sa Imperial mga bay sa may merkado sa Upon. Sila daghan diri mga kuan. Ya pa o mga lutuan ato ang mga mangandoy nga mga lutuan. Indot kaayo. Pero nara sa cellphone dai. Oh sige. Cellphone? Tarong ba? Ako ba? Nara. Oo, asa man ang kuan? Tas in. Oh, sirado. Hi. Hi. Aw, kisa. Follower ko niya. Ay, thank you kaayo. Nauli lagi ka. Lagi, nauli na kay Pero nahuman naman ta sa atong kontrata. Oh, nasubra na pud ang ato ang kontrata. Dai tay follower, dai nag-vlog ko bakit? Naay tay follower ng hatag para palit og washing machine. Maayo. Oh. Thank you kaayo. Putay daghang ref diri mga bay mamili. Pohon. Di pang tindahan. Nindot kay mga bay daghan latag kwarta no. Daghan kay mga appliances. Ini mga automatic man ayo. Automatic na machine. Wala panindot mga lutuan pinsil. Kantay size ning dako. Ay stove. Apoy lutuan sa tunga, 26 mil. Kani po lutuan, 41. 41 mil, Toshiba man. Nindot na sa mga brand. Na
Manindot kayo man atong mga pangandoy sa dinako bay no isip usa ka kuan ka ng kusinira nandoy sa taani pero di pa karon ning kamot lang tag maayo ani kay makabot rin nato puhon maluoy ang kapalaran yan ay daghang ma-ref dili bay automatic anday 3 mil daghang mga aircon dili bay daghang ref sustagan kay mga appliances diri bay kwarta rewa na to ani daghan kay mga appliances no dati mga indot kay lang mga ref ice maker kompleto 2 doors pwede na bilhin wow ito mga bli kay makaguba niya makaguba niya ta mga bay niya lang ta mga bli nanagid tay pampalit nindot kayo mga ref mga dual wow kanindot siya sige mga bay see you atong atangan atong tangani ato ang kuan atong washing machine thank you so much si Karen Imperial ang ato ang nag-assess karon no niya mag-testing na taan unsay makuan gani ani na ay 1 year warranty, parts and service. Parts and service siya 1 year warranty na siya bay no In case may problem ang tong unit, contact lang sila diri Okay. Toll free ra ni. Tawag free ra ni siya no kanina day dire ang contact nila mga bay no kung kuan in case maguba ang ato mga makina sa suod no natay sa katuig nga warranty Tawag ra sila na sa way loan. okay free Manual. so natay kuan din ni ganang manual kanang unsaon paggamit ha thank you kaayo in town nakawashing na tagbag-o 9 kilos di ang capacity ani no 9 kilos ang iyang capacity Function ra yang wash. Pangrewas niya ang spin na cord. Kuya pa po siya. Sige, okay. Okay, pag i-open na nimo, automatic na siya. Off. Oo, siyempre. Ano din siya? Western. Pwede na magdungan, ma'am. Pwede na siya dungan. Oo, mag-wash ka na, mag-spin. Pero ang mas maayo din na isa-isa kay para maampingan bitaw. Okay. Para mag-long last po siya. Long last gid siya. Ampingan jud nig maayo kay natag bini sa atong igalas kawanangan nga naa sa Australia. Oy, sana all. Sana Matagaan sa to din pan-snack. pang-snack. Wala pang-snack di ay? Unsa may imong gustong snack? Okay, thank you kayo. Kaya na, ma'am. Okay. Ma'am, para dili tayo madagpuan atong washing. In case na tayo lakaw, ikan na lang sa outlet. Ayan na, ibalik sa dito. Oo, tama. Sakto ginay mo ha. Okay. Oo, mao Ay, jud pero na. naman na, mo-offer na siya giya. Yes, correct. Mao jud na ako ang ginabuhat. Ang gana nag-iton, ma'am, ha. Sige. Mo opera nag iya, di gina siya kuan tandugon. Hindi siya pugson, ibalik. Okay, thank you so much, Intaon. Salamat kay lang nga. Bay mo, amo na ning i-deliver. Di kaya? Sige. Ato na ni i-deliver. I-tricycle lang nato bay kay wala man tay kuan. Thank you jud kayo taon. Tricycle lang nato danaw tuon sa Dagway ani. Nya nigabot dito ba ako na po nang ipakaryada. Kay kuan kanang layo man mis kalsada. Mana ato na po ipakaryada nigabot dito kinsay mamasaan dito. Lagi. Ayog sabo ano? Ayan na pagkuan ako na bahala niya. Sundi lang ko kay kuan mo kuyog man ko nimong balik. Mamalit man tag grocery og sudan. Ha? Ay bugas. Ay grocery na lang sudan na kay napam tay bugas. Naara mga bay ang kuan porma. Sundi lang ko bok. Kay mo kuyog man tag balik. Okay na ya? Sige, sakay na tani.